Giisyuhan sa COMELEC og show cause order ang kandidato pagka-gobernador sa Davao de Oro tungod sa pamulong niini nga giingong diskriminasyon sa kababayenan. Ato ibalik si John D. Esteban. Ang mga lalaki, maayo kayo na kamo bang mga babae, maayo pa po mo moingon dayon mo, kaming mga babae, equal me sa mga lalaki. Di na tinuod karon. Di na gyud tinuod kay kasagaran sa babae mo pili na asa man ko sa ilalom o sa taas pa ko. 14 anyos na nga byuda, sigurado ko napilot na lang iya. Kini nga mga pamulong ni Congressman Roel Gonzaga kinsa muragan pagka-gobernador sa Davao de Oro nakaabot na sa Commission on Elections. Ang COMELEC mi-issue og show cause order batok sa mong kandidato. Din hinakalatid nga ang maong mga pamulong posible nga makonsiderang diskriminasyon sa kababayenan ug usa ka gender-based harassment. Gipatubag si Gonzaga nganong dili dapat kini ma-disqualify o dili siya ma-filean og election offense. Ang show cause order na issue niadtong April 8, 2025. Gihatagan si Gonzaga og tulo ka adlaw nga motubag. Inigmadawat na niya kini ang usa ka grupo sa kababayenan mialmasab sa mga pulong ni Gonzaga. Ang mga kababainhan imong himuan og binastos nga istorya kay kanang pulong nga dimensyon niya nga letter K dili gyud na nako madawat tungod kay kung sa atubangan sa kababaihan, meaning nakaminos di ay ka sa kababaihan. Discourage ko tungod kay ang usa ka professional makasulti ni ana in front of women, meaning imong gipaubos kaayo ang dignidad sa kababainhan. Ilawom sa COMELEC Resolution number 11116. Bisan kinsa nga tao nga muhimo og direct o indirect nga bullying, coercion o discrimination batok sa kababayenan, PWD ug uban pang vulnerable sector mahimong manubag ilawom sa balaod. Samtang gitugot sa balaod ang kagawasan sa pagpamulong, aduna gihapoy limitasyon ilabi na kung kini nakapasakit o nakapanamastamas sa uban. Ilabi na kung kini buhaton sa katawo nga nagtinguha og posisyon sa gobyerno. Gikuhaan sa GMA Regional TV1 Mindanao og bahin si Congressman Gonzaga kalabot ini aban wala pa kini pahayag. John D. Esteban, 1 Mindanao.